Posibleng musod na sa nasod karong gabii o kaha ugma si Bagyong Betty ug alang sa dugang detalye sa kahimtang sa panahon atong makauban si Engineer Joey Figuracion sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mao kini ang atong weather report karong adlaw February 28. Aduna gyapon kitay amihan na apekto sa nasod sa pagkakaron bata ang epekto kini maayong panahon atong masinati ug wala kitay gale warning sa pagkakaron. Ug aduna kitay monitoring padayon atong monitoring sa usa ka bagyo sa gawas sa Philippine Area of Responsibility mao ni si WUTIP ang iyang international name ug sa pagkakaron naa siya sa kategorya na tropical storm. Ug base sa iyang track, posible kini na mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw or early morning tomorrow ug tawgon nato ni siyang si Betty. Ug padayon ang iyang paghinay sa iyang intensity, so posible pagsulod niya sa atong PAR o Philippine Area of Responsibility usa na siya ka tropical depression, and later on pwede siya himong low pressure area o malihis ni siya sa hindi na siya na makita niya mo-intensify pa. Hinay karon ang epekto sa amihan, maayo ang atong kadagatan, slight to moderate sea ang atong sea condition. Ug diri lang sa silangang bahin sa Visayas karon ang moderate to rough ang ilang sea condition. But sa central ug sa western Visayas, aduna lang kita malinawon ngadto sa kasarang pagbalod sa atong kadagatan. Ug ang atong paghulas alas 2:58 sa ugma sa Kabuntagon ug ang atong pagtaob alas 6:50 sa isa hapon ugma. Ug para sa atong forecast ugma sa diri sa Central Visayas, maayo atong gyapong panahon ng masinati. Ang atong kainiton diri sa Sugbo is from 22 to 30 degrees Celsius, sa Palawan is from 25 to 30, ug sa West Eastern Visayas 22 to 32 degrees Celsius ang ilang masinati sa labi na sa Biliran area. Samtang nga atong adlaw silang ugma 5:59 sa buntag ug sa dugang nga kasayuran, bisitahon ang among website sa bagongpag-asa.dust.gov.ph ug sundan kami sa among mga social media accounts. I-search lang sa Facebook o sa Twitter DUST_pag-asa. Mao ko na atong kalambuan sa dagan sa panahon gikan diri sa Pag-asa. Baktan Joey Figuracion, daghang salamat.